tungod usab ani mao nga sunog, no? So di buto-buto ang nga poste kagalingan. So ngit-ngit diri napita, oh, ngit-ngit. Lugar diri ngit-ngit pero kini duol na sa suba. Duol na sa suba, no? Doon na susuba ni natako kay sunog diri ay taga bumbero. Ko naman ning mayo nga sunog. Unya ang problema karon kay ang pipe trucks dili sila pagkaagi, no? So mao ni nikatay naman is laing balay. O nikatay na ngadto sa laing balay kining mao nga sunog. Mangutada ta dinhi og kinsabay tag-iya ni ining mao nga balay kay dako na maganing sunog karon ikatay naman nang hadlok na mga tao dire na mga taga bumbero naglisod asa sila mo agi. Sir aman mo Ang fire truck diri sir dili makasulod sir kay gamay ang dalan dito ra gina sa ilang pikas o kana ra yung paagi ng palata-lata lang sir ba na may kon din eh. nayagianan diha. O kana dili ra gyud ngarpitaw na. Unsa man ni siya balay ni siya balay ang nasunog o balay na sir. budiga? O balay? Mm. Isa-isa. Na idiha ko no sa budiga sa dito ko no gawad kalinga ipaagi. O dito. Lisod ang dalan ni maglisod og asa ang dalan. Kana kay ilan ni Ila-iprin na na. kana diri nga pan ba kang Sa unsa man na siya nga pili ra makasulod din ha ikon pa Oh. na hose. lagi dako na kay kalayo. Dito ko no sa likod sa gawad kalinga. Diri sa mudagan ang kalayo kay ang bumbiro di man makasulod diri. Oo. O di kasulo. Dito ra ila ra luso. Sa isa kadlag. Dito na lagi na. Sige, sige, sige. Ano ginang hose anak ba? Oh. Kung masunog ang pulis, sunog ilagay ko niyo.